Atay, ang mga panuhak naglabing-labing pa. Huh? Boss, kadali lang, boss. Bayad na tanan boss. Order na to karon. See you. June 30 atong order karon. Yan apot tayo mga bugas, no? Tayo mga bugas. Order bugas. Yan dapat tayo mga frozen na kuan, chicken neck. Na tayo mga box meat pa, no? Tayo mga box meat. Aptiki na ninyo order na yung french fries, oh, kay hapit na ni mahurot. Retail na to ano 115. Og per box mas barato pa yun, no? Apit nating klase.